Maayong gabi mga igsuon, ang akong ihatag ninyo karon katisismo. Kay sa akong nabantayan, murag daghan pagyud ang wala makasabot sa atong hisgutan karon. Okay? First question. Unsay mahitabo sa kalag inig kamatay sa tao? Ang tubag, hukman dayon sa Dios. Kung dalhon ba sa langit, impyerno, or purgatorio. Ug maunay rason nganong karong adlaw, November 2, nagsaulog kita sa kalag-kalag kay atong giampo ang atong mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay, nga anaa sa purgatorio, nga unta malangit na. Next question. Unsa nang purgatorio? Well, sa ngalan palang daan, purga, limpyuhan sa ang maong kalag ay hadalhon sa langit. Kabalo biya gyud ta nga limpyo basta naa nas langit. Limpyuhan sa sila. So naay mga ginagmay nga mga pag-antos nga ilang masinati sa purgatorio, pero of course dili na pareha sa impyerno. Kay once ang imong kalag naa sa purgatorio, dili na ka maimpyerno, padulong na tanan sa langit, kaso limpyuhan sa gyud. So, next question. Unsa may requirement para malangit dayon? Prayers. Ang problema, dili sila makaampo para sa ilang kaugalingon. Bisan pag usa ka milyon ka rosaryo ilang iampo para sa ilang kaugalingon aron malangit, walay epek. So asa sila mangayo og tabang aron makuhaan hangtod mawala ang sentensya ug malangit na gyud sila. Diri natong mga buhi. Well, naapoy mga santo sa langit. Magpatabang pud sila nato ang mga kalag sa purgatorio. Munang diha nato masabtan mga igsuon, nganong naay mga kalag sa inyong kaila or wala mo kaila nga magpakita ninyo. Kinsa ninyo diha nakasinati ana? Naay kalag nga nagpakita, nagparamdam, pinaagi sa damgo, pagampo, or face to face. Nganong magpakita sila nato? Magpaampo sila. Makatabang tanila. More prayers, mas daling makuhaan ang sentensya o dali silang malangit. Maunang akong hangyo mga igsuon, please, kung naay magparamdam ninyo nga kalag sa inyong kaila or wala mo kaila, please ayaw kahadlok. Because in the first place, kanang magpakita nga kalag, wala na manghadlok. Ngano? For your information, once ang kalag gikan sa namatay nga tao, abi ninyo, dili na kahimo og sala ang maong kalag. So ang ilang pagpakita, dili aron manghadlok, kundi aron mangayog tabang nato. Desperado silang magpatabang nato kay wala na'y naghinumdum nila. So asa na gikan nga mentalidad kanang mahadlok ta basta na ay kalag nga magparamdam? Sa mga horror nga salida. Maunay ga brainwash nato nga mahadlok ta. Mga igsuon, dili ta dapat mahadlok. Mas maluoy gani unta ta nila kay nanginahanglan sila sa atong pagampo. Well, lahi na pud na nga istorya kung yawa mo'y magparamdam. Ato na nang ihatag sa mga anghel. Okay? So mga igsuon, please ayaw kahadlok. Iampo sila. Maunang ang pare mo ingon, alang sa mga kalag, sa mga wala na intawi, naghandom kanila. Sila na. Next question. How about sa katapusang panahon, Father? Kanang giingon nga second coming ni Kristo. Unsa may mahitabo nato nga maabtan ta, nga wala pa ta mga matay, kanang maabtan ta sa second coming, unsa may mahitabo natong mga buhi? For your information, hukman ta sa Dios pero wala na'y purgatorio. Langit na lang
ug impyerno maoy pilian. Mabasa nato na sa usa sa mga ebanghelyo diin si Kristo mihatag og sambingay kung unsay mahitabo sa katapusang panahon. Ang mga kanding sa wala, ang mga karnero sa tuo, duha na lay pilian. Kay asa man di ay ang purgatorio ana kanang second coming, mawala na ang purgatorio. So katong mga kalag nga naa sa purgatorio, whether wala pa mahuman ilang sentensya or nahuman na hapit, dalho na sila tanan sa langit. Mawala na ang purgatorio. Usahay gani mag-joke-joke ko sa akong kaugalingon, may pagmamatay di ay kog sayo, kay at least naapay purgatorio nga mapilian ang Ginoo para nako. Kaysa maabtan ko sa second coming, duha na lay pilian, kahadlok, langit na lang og impyerno. Pero seriously, ang pamalandong nato karon mga igsuon nga, samtang buhi pata ayaw kumpiyansa. Samtang naapatay mahimo, buhata ang angay buhaton. Likayi ang dautan. Kung nalulung ta sa bisyo, hinay-hinaya na natog undang. Kung nalulung ta sa sala og daotang binuhatan, hinay-hinaya na natog undang ug wala. Dayon magkinabuhi tang buutan, matagutlo sa atong kinabuhi. Ayaw usiki sa mga butang nga dili magdala nato sa langit. Wala ta kabalo kanus ata mamatay. Wala ta kabalo kanus anang second coming ni Kristo. Ayaw pagpaabot nga ugma pa ka magbag-o total adi palagi na no, ayaw kumpiyansa. Kay basin unya moabot na ang Ginoo or ugma or anytime. Wala ta kabalo. Subuhata ang angay buhaton kay basin ugma ulahi na ang tanan. God bless.